Deputy Commander sa Philippine Army sa Northern Mindanao nga si Colonel Edwin Respecio gibanhigan kagahapon sa Cagayan de Oro City apan maayo na lang kay nakalingkawas kini ug nadala sa ospital. Si Respecio nagmaneho sa iyang Suzuki Celerio gikan sa iyang balay sa Barangay Ipunan. Padung unta kini sa opisina sud sa Camp Evangelista dihang gibanhigan kini sa mga wa pa mailing mamumuno. Matod sa nakakita nga si Merlin Agoda nga nakabantay siya nga ang usa sa mga motorsiklo ni kuha og pistola ug mipusil kang Respecio sa may bintana sa iyang sakyanan. Matod ni Superintendent Limuel Gonda, ang Chief Operations Officer sa Cagayan de Oro City Police Office, nga ang bala ni gisi sa suwang ni Respecio apan tungod kay nakapadayon pa kinig maneho sa iyang sakyanan naabot kini sa may gate sa DPWH. Si Respecio gidala sa ospital sa iyang duha ka mga kaubang opisyal sa Army. Si Captain Patrick Martinez, spokesperson sa 4th Infantry Division sa Army, nibutyag nga magpahigayon sila og laing investigasyon aron mahibaw-an ang motibo sa pagbanhi kang Respecio. Si Respecio mao'y kanhi commanding officer sa 32nd Infantry Battalion nga nakigbatok sa mga rebelde sa lungsod sa Kalambugan, Lanao del Norte niadtong Agosto 13, tuig 2008.